Arin sa bulag be. Kaya baka dito. Ay, lagot ka gini tawana. Patakarag po tayo sa helmet. Lagot ka tawana. Oy. Bulag be. Hindi ta di bulag. Ay, kaya lang ka ha. Hindi be. Ay, batik may paka-plaster be. Balik lang ako be. Nalipay, nagkita kong bahan iron, kadaghan na kay bulak. Kami makaubot. Parang sa okay na ba kami sayahan, no? Nga na yung plaster. Naunsa naman yung bago na ito nga? Ay. Oh, unsay man sa kong gibuhat? Kanina tani sa mga bulak. Lindot. Una-una ako. Kahimo kay tagbalkon kay para nailingkudan ang mga bisita ba, mga tao. Bulak naman noon imong palingkudon. Masuko man ka nga. Di ko sure man na siya sa balay para mo nindot ba paras ka naman hangin kayo, di ba? Nindot kay tana, nindot kay paminawan, krisko kay hangin, kay na mga bulak. Ikaw, gadugag-dugag ka sakot na ko. Sakit kay kong lawas. Sus! Nindot galit no kay para akong hangin no, nindot kay presko kayo, kay tungod sa mga bulak akong mga plaster dali. Ibuhat ning balkon ba kay tao ang mulingkod. Bulak man yung Nga magjapo yung lingkuranan, no? Sa lingkuranan man na. Pwede man yung bulak diya sa silong ra o. Okay lang na diya kay para ni kadto sa bisita, bulak pa yung makitaan ba, ma-impress sila mo sulod dayon. Ang pagsulod na ibulak garang nga pa. Lagi na, ina may portahan oh. Wala jud kay yun mo'y kalahian atong asawa na sa una ba. Sus mo, lagi na ka nagkumpil-kumpil, dahil ka bulak na itong gisgutan. Dili usbo ni mo na. Sorry, di lagi na pili mausap kay ganahan di ko magtanaw ba, di na pili mausap. Umilid kag bulak. Kung nagratot ba ng mga bulak ba, kay tanawa na kung nagpanong, gabatog ng mga langgam diha, diha ka pangiti, kasalag-salag, may mong bagnot ba? Saan yung balay na to nga? Bagnot kay tanaw? Hindi, manggod, kino mo may uso ron, tanaw ko ng mga dalan ron, o kuno bulak. Musunod-sunod ko ka ng mga uso ba, uso. Yung sa'y uso ka. Okay lang na siya, kay at least, nagpaninot kita sa itong balay no, kay ang sabi nitong balay, puro na lang, kuan, wajay bulak, kung dekorasyon mo ng kami, gibutangan ako mga bulak ng mga bangko para hapsay tanahon ba? Uso-uso imong barkada mga tigre-tigre, palit-palit ko ka ng sinina ka mo ng tigre-tigre. Oh. Ay nako, hindi lagi na mausap na, muna na siya. Ang sarap mo rin na imong kamot. Sakit kayo ba? Dube. Agay! Maria! Yan ang gani, no, kay para maayo ba? Yan yung kapislitong diha. Oh, nak, sige mo kung biyahe ka na adlaw, gusto na kay time diri sa balay. Yan bagong kapislita tanawa. Sus, nagpa-uwi-uwi, ragid ka, oy. Ano kang high blood ko? Nagpatuan ko ba? Saan eh? Gym ko. Iubagan manong ko. Makaing nga kapislito ni mo diri. Anong pasagan ang kapislito? Try lang na ako ba kay basig, kung sana. Sing nanay bukol diri di ay, di. Nabalaan na to. Awa, ano ka diri? Pakuya sa ko, lakaw sabi, biyais ako ra diri. Sige, paulay lang sa kaniya kay tawagan lang kung kinanglan na pud mo. Sige. Amping diha. Mali ini. Ah. Uyo ay na tubig da. Pa, nasam ka? Nasam na? Dula ta basketball pa? Nasam na pa? Eh, ba na? Iubagan ko sa kong workout. Ha? Workout dai ka? Dula ta basketball sa pa. Ano kang gasakit niya sa bang magdagit-dagit. Usa pa dai no. Unsa may nakaon nimo gibart kay gibutangan naman nimo nag-ring ng poste diha. Asa mo dali man ang praktisanan no? Bisaan mo kag gamay bata. Tanaw ning kuan sa balayo. Unsa? Unsa na po'y mali di ay? Aw kaparingan na gid mong mama nimo ba? Kaya man. O tanaw man gibuhat sa imong mama o gibutangan mga bulak ng lingkudanan sa mga bisita. Ay. Design man mo nas balay pa, ikaw di ka mo tanaw. Awan ning balay na to, mura nag na extension sa pedicab. Ay, Pedicab ba nag extension. Ay, asa may extension di ginagawa mo?
Wala niya makibat init ang taon mo. Dili ko hindi lagi kay wa ko'y praktisanan. Isa na. Imo po rin pating mo buha. Taga-pusod rin ako, oh. Bubo makikring dito no. Asa man din na imong kamot niya? Yan si makagunit ana imong kamot. Nalisa gani. Nalisa ka no nalisawan. Kasi nang babae na pug ka. Wait, tubig dito, be. Ingas mama ni mo palidan ng tubig. Ay basta ang uhaw gi oh magay ko dapat ikaw mo. Ato kay dito ba kay. Asa gi Ah, dito sa bangas, kusina nimo. Mamas kusina. Eh, palina padala ng tubig dire. Ay, kapuya. Uy, dagan kay ugason. Napay mga buko. Huwag itarong. Ha? Tubig daw. Papa. Tubig ba? Tubig. Tubig. Mainom. Uy, hugas sa mga baso. Dari, hugas sa niyo. Ah, grabe ako pa'y pahugason na yung plato. Tubig ba? Dali ah. Mga rin kayo trabaho gani. Ano ka pahugason na yung mga... Pagkakuha ka rin sa bulak. Ikaw, Kapoy kalat kay kay. basketball ba? Kalat kay plato dari. O, dyan ba kahugas? Kapoy kay basketball ba? Kapoy pa rin ng basketball. Oo. Dali na, tubig sa papa dito ba? Kay... Ginira doon siya kihaw. Sige, uy. Kaos ako. Basketball na po ko ron. Asa masukan dali? Ngita na po kag sulan mo. Mga kakaluto. Oy, ya pag uli, may sudan, may ganon. Luto pa ka. Di, daw na kay sudanon ron. Di ha. Ron. Ron na kay imong adlaw. I-basketball mo nang mo hod. Kunti mo plato, di ka kahugas. Ako pa'y balihon ni mo ron. Kung kamo tugi mo diha kay dito sa kunito bisin mga mahanti. Kung ano Uli, uli, kanon ba? 20 minutes, mamalit na lang ko dito. amo na ulitaw na magkakabulo na ka mangwarta ini sigsalig sa kuha. Ka. Hoy. Wala. Ang tubig. Dito na lang ako bigay. Ara. Murag ka ng farman, hindi ka kakaya. Okay, na gunit kay Juan. Kanang isa mo kamo. Nya, unsa man, sa kamate. Saan po? Okay na? Okay na. So pwede na mag-video si Grace guys. Kaya, grabe kayo mag-video si Grace. Si Grace. Ano sa pangalan? Yes, I'm Grace Padrigo Gokong From City Tinaco. si Grace Patricio Gokong. So, dili lang siya hawd mo acting no. Hawd pa yun din siya sa radyo. DJ ni siya, DJ. So, mas naki-shout out. Shoutout sa tanang friends na ko nga kanang taga City Tinaco. Hi sa inyo tanan. So, thank you for watching now. So, dili lang kayo kanina, di ba, napay sunod. Mapit pa ka sunod. O, mapit pa ka sunod. So, kana lang sa rong guys, no? Thank you.